viral man sa social media. Kung mag-search ka sa search bar, trending. Nagi hashtag trending kay mutuo ba daw ka nga kining CEO sa kasabon nga si Krisa ug si Philmar ni-issue man gyud sila god. Viral video nila nga kuha dito sa Siargao. Iday, nagyud ay nagawas nga nagkwanlik nga video na. Kay Bidabe? i-upload man gyud mismo ni Krisa. Ya dili pa gyud basta upload lang nga plain. Unta to madungga na to kung usa lang gihisgutan para ma-clarify po nato nga walay mali siya. Gibutangan na hinuog background music Radyoman Irin, Radyoman Kirby. Agoy. Agay. Background music nga Unsa man to nga background music love song? Love song Ay, man. ay, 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 Maka-trigger man po yun. Dahil ang mga panghuna-huna po. Nya, Di minyo- man klaro. Nya, naaraba ni partners namin nyo bayan si Philmar. Yun. Oo. Andy Aygin man perting Si Andy Aygin man. Nahala sige na atay video. Na Be, ato. bida. Atong Ato ko nung i- lilion ko na be. Tayo dito. Nga na ba yung mga touching sa mga tiil. Nga kung tanaw ni mo din nga kung sa video lang pwede mang duula po silang mga naong oy. Bitaw. Pero casual Hubog lang man daw nag- sila ato Radyoman Kirin, Radyoman Irin. Hubog sila si hubog Philmar ug sila. si Krisha. Oo, mo'y according sa babae, si kining si Krisa. Mao ba? Pero ang nakaapan lang yun kay iyang i-upload niya with ang music ato is katong weak nga kanta. Kaya ma-trigger po dyan atong mga panghuna-huna. So, murag kuan pod, mawindang pod ang hunahuna pod ni kini ang Aygin man. Pero napagawas og kanang kuan kanang statement through Instagram story si Andy. Unsa ingon ni Andy kasamang Kirby? Unsa to Radyoman ka rin ang giingon nga wala siya kanang kumbaga Wa si Kibir. yes. Ginapangita na kuan kanang kuan. Sige daw. Labot lagi daw kung makiga, go out with friends. Bisan kinsa ang istoryahon sa ibang bana nga si Philmar. Murag- Pero dili pod siya mo tuunan niya nang i-upload yun nimo ang video with background music Background pag yun. music. Daraan ko niya, he can go out with his friends, go drinking every once in a while and chat with whoever he wants. No harm in that. Walay problema daw. Way problema. Ano siya, what's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity just for some social media attention. Ay, purpose to niya. Short of saying Radyoman Kirby na may freedom si Philmar. Tinood. Dili siyang anak kahigpit nga. Yes. Yan na yun nga git. Yan na yun nga kanang tuok yun ang Control. iyang husband. No, kaysa kadaghan pud piyag nagapa-picture ana sa iya kang kuan dito Philmar. Sikat ba na siyang surfer. Celebrity. Yes. Celebrity. Sikat Celebrity siya nga man po surfer na dito po sa dito. Siargao. Tinood. Oo. Impluensyado man sana siya nga kuan dito surfer. Daga man sa mga celebrity ang iha gina-coach dito bitaw. Pero ang nakalain lang pud yun aning gibuhat ni Krisa Manggot. Kay ngano i-post mo gyud nga pinain ato man pud ang ang gawas oy sa social media. Kana. Murag na something. Ano siya murag tumong pud ato unsa pa kahayahang tumong di man pud nato mabasa unsa na siyang huna-huna. Pero basin dai po. Nagpagi pina-blocking sa tiil. Gano ka itong Nga naman yun na Touchy man pud yun kayo. nga naman naman ingana daw. Ang problema ana before pa na nag-trending, di ba recently na issue to nga murag nagbulag daw si Philmar og si Anne. Puta murag ni kuan mga kanang ay basi. Murag ni Haom nga. Oo. Murag Oo. ang panagbulag third party na pod. Basi ginana. Si Krisa na pod. Na, murag maoron. ana. Kasi pasikat pud dihang gusto